Okay, mayong adlaw kanatong tanan. Ano na po si Apang Loonanon. Okay mga kaigsunan. Niya to sa Ubayon, Katagbakan, boundary. Ako na i-reveal ning address parang may bawaan nyo kung asa dapita ba. Dili para sa ubang akong vlog nga way address maglibog niya mo asa ni. Okay na ako ning kumpletuhan. Mo to. Katagbakan, Ubayon ni. Ka sikbit nga barangay o ni boundary dire o ni ko manginhas karon mga kaigsunan kay way sudan okay ni kita nyo tubod niya murag spring ba gamay o tabang ni mubuwa ang kwan mo ni tawang na mo sa una o akarahan to karon giwanon so nawala naman ni paglinog gi kam ni sa una murag i-develop gamay nga ni buho pero karon wala na so nagyapoy tubod okay padung ta manginhas mga kaigsunan. Okay, din ita agi. Okay ba ako lang ipaibaw niyo kung asa ning dapita no? Dungguan ato ni ilang ni ka kuan nang anik panyong. Mo ni ang dungguan nga nindot kayo nga dili lapok ug adto ka padung sa unasan. Mo ni dili gwapo agian. Okay, mga kaigsunan ligo sa taon na usat ang manginhas kay ron dili ta subawan. Okay. Ligo ta humdo na to ang lawas una usat ang mangimbaw. Padung ko ani mangimbaw. Bitaw mangina o karon dako pero mura maglami pangimbaw gyud ko ron ani mangita ko ari og ang say gamiton ako pag pangimbaw basig na langimbaw diri manghuam ta extra nga tukod sungkod ari nga baston nga itusok-tusok asa may daghan imbaw lapok okay ha Dili ka mau mata-mata Dili ka maumata. Kanang matar ba tanawon rag sa una kay sisibira kay mata-mata ra man to. Mata ila ha. Wapo nila kay mata di. Ngimbaw. Morning. Pandiri panudan sa Bohol. Pangimbaw, Baligya, Sapi, basta magkugi, di ba? Di ba, Mrs? Pila edad na nimo? Bata pa. Ito yung mister, asan naman ron? Ano matay na ba to? Asa ko kuha nimo? Antos yun. Nga ron, makaimbaw. Sa una, daghan-daghan yung mga imbaw sa mga diri. Karon rag daghan. Naibuak. Daghan imbaw. Ano kuha diri? Arito saunahan kay kung sulbihon daan og asapit ang daghang imbaw. Igsunan no. Mo ni hunasa na mo diri nindot kayo no. Hunas pag yun gataob naman guniron nalanganin ni pag alanganin ko pag ari diri. Medyo gataob-taob na pero ugma pon balik ko diri. Okay mga kaisuna. Tangi lang kay ako i-vlog yapon ug saya ko makuha. Okay. Humana. Kugi. Basta may magkugi na si maani. Ni kuha niya. Ngani ta kalilya ipaka kamao pa ka. Okay. Dilya. Age Apil nga daw kwartahan. Kwartahan gay nangimbaw. May kwarta ng apil niya nito. Imong mga bata day, madam. Asa? Dali mataog ko kuha mo ni kuha. Pila ka oras mong pangita ni madam? Basta magkugi na agi maani daghan kayo.
Mangila ako yung testing ko. Oy, dala. Dala. Kalma to. Dala. Oh, dala. Okay, duha. Oh, duha ka buok. Okay, ada pa. Iya. Ya. Oke. Oke. Dia. Dua. Ada. Oke, depan tulo. Oke. Oke. Sige pa, sige. Wala pa. Oh, bigo na. Tanaw ako. Sa magpugi. Di kuha ni mo tanaw na itong kuha na to, be. Katong ko yung tanan daghan. Na. Pila ka oras ni? Kada buntag. Buntag agad. Uli pa gas ni, be.
Okay. Ayong buntag. Buntag. Okay, bitaw man to. Ayong udto. Udto na ta. Kompleto. Kinilaw. Tinuwa. Kiyog sinugba. Sugba to kilaw ta. Okay, magkabila. Sugod na. Kanon. Okay. Ito. Sabaw. Kilaw. Hang kilaw. Pero gamay ni dugangan nato ni pulot na. Ano man among da pamay daghan. Sarap. Sarap. Dami. Okay. Okay, usunan ko. Kung pahingin ko nga salamat kanyang tanan. Palihog, subscribe, mahimo. Wala niya kung pangayon ninyo. Pero may. Okay. Bye.